Basta mukugi lang. Mukugi lang paniltil. Wow! Sili ko. Kain. Aduh na wala siya. Kain tayo. Yum. Ada silom lagi? Uy. Hello lovies, so for today's food trip, mga duta sa Talabahan. Nami secret spot dito sa Bulasa maguro ni siya na area or Kandabong ba. Nami ka nang giadto na balay, pero dapat pa mi maglakaw og taas kaayo nga lakwanan ng ana ang agianan para lang maabot dito na location. And then after 20 minutes, guys, so diri meron manguha og talaba. Tuwa na sila. Di ba? Pautog. Pautog guys. Pampautog. Pampagana daw. Wala na may kuan guys, duga. Duga na. Iya, loy kayo. Yan, pre ka ang talaba. Oh. Oh, tas James ani. Oh, tani yang. Wow. Sabi na ko ang gawin dali ko ag tubig ng baboy. Oh, pipiran si Ban. Good Ban. Nice one Ban. Nice one Ban. Sara rin dala bet chili. Ito dala lagi tegagan ni bawaan to. Si Triban si Bansi deh. Bisa kating. Mau lihat. Isda nga dako. Barong ka ba na? Kaya na kayo jutin ba? Mo ni guys, mga sudan sa Pinobre, libre. Sudan sa bato. Basta mukugi lang. Mukugi lang paniltil. Wow! Okay. Ha? Alright. Pero yung ikaw, hilis na naikuli ko. Layo-layo pa yun. Kanon. Muna ni guys. Ubay-ubay po. Dala kang tubig ba yan? Pero, aray ka na ba? Oo, ito. Bugno ba yan? Cute na rin yung suka. Cute guys.
alisin. Ari ba nasa ni ko ba dagko kay bro? Dagko kay kabang oh. Napot sa ligid mo. Ako siya kayo nag-unod. Kasi hindi na. Aray mo tuwa. Yummy. Stress na. Ay ko jud kay mo managian. Dili ba yun no? Halang ng suka. Pisa sa lang naman dito. Dili halang eh. Ay pisto. Ito ni sili demonyo. Ito, sila demonyo ito to. Tunga. Di ba? Dari dapit. Alright. Suka. Nah. Ye, Yummy. Yum. kain. Yum. Sili. Sili. Sili ko. Kain. Kadua na wala sili. Kain tayo. Yum. Ada silom lagi. Wih, Ito wala sili. Niwe. Iba. Name. Name lab. Libre ra ni, libre. Hinaguan nila. Ulang dyan sili. sili lagi. Sini gaban. Sili lagi kono. Wih. Iya. Sili lagi kono lagi ani kang magahingus-hingus ka ba? Pagana ba? Kamu. Kain. Bayo-bayo siya din, no? Stress sa. Ito untuk ano mga Sili bata. yang daghan sibuyas. Ano?